Hageo 1. Ikaduhang tuig kadto sa paghari ni Dario sa Persia. Sa unang adlaw sa kaikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Juda nga si Jerubbaal, ang anak ni Salatiel, ug ngadto sa pangulong pari nga si Josue, nga anak ni Josedek. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod, pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo misulti sa mensahe alang sa katawhan pinaagi kang propeta Hageo. Maayo ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay samtang ang akong templo guba gihapon? Hunaw-naa ang inyong kahimtang. Daghan kamo gipugas apan yutay ray inyong naani. Nakakaon kamo apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamo bino apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo apan gitugnaw gihapon. Ug kadtong nagdawat og suhol sa marag nagsulod niini sa alkansya nga buslot. Wala ba kamo makakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan ug pagkuha kamo kahoy nga itukod pag-usab sa akong templo aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Nangandoy kamog dagkong ani apan yutay ra ang inyong nakaplagan, ug sa nadala ninyo kini sa inyong balay giwagtang ko kini. Nganuman tungod kay nagpabiling guba ang akong templo samtang kamo nagkapuliki sa paghimo sa inyong balay. Tungod niini ang langit wala na mohatag kaninyong ulan, ug ang yuta wala na mohatag sa iyang abot. O gipadad-an kog hulaw ang kayutaan, ang mga kabungturan, ang kaumahan, ang kaparasan, ang kaulibuhan, ug ang tanan nga moturok sa yuta, ang mga tawo, mga kahayupan, ug ang tanan nilang gitanom. Unya si Jerubbaal nga anak ni Salatiel ug ang pangulong pari nga si Josue nga anak ni Josedek lakip ang tanang nahibilin sa katawhan nga nahiuli gikan sa pagkabihag sa Babilonia, mituman sa sugo sa Ginoo nga ilang Dios. Nahadlok sila sa Ginoo busa gituman nila ang mga pulong ni Hageo, ang propeta nga pinadala sa Dios. Unya si Hageo misulti sa mensahe sa Ginoo ngadto sa katawhan. Mag-uban ako kaninyo. Ug gidasig sa Ginoo si Jerubbaal nga gobernador sa Juda, ingon man si Josue ug ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag, ug gisugdan nila ang pagtrabaho sa templo sa Ginoo nga labing gamhanan nga ilang Dios. Sa ika-24 nga adlaw sa ikaunom nga bulan sa ikaduha nga tuig sa paghari ni Dario.